Hoy, si kay nga duwa. Agawid kayon. Ni Baklan kinandres ti mabati dito eh. Sumang pelay duwa. Slago uyong matilakayin. Nagtugaw ta pa lang ng feedback. Uy, nabanuga mo lang. Narunot pa chinilason kapag nata. Mura siya nga rod na kita ma. Pumpay pagkatang chinilas ko. Nagkasangin. Dama ni ba kanya mandres? Oh, ano di ba? Di ba nangigta nga supot pa ajay apong ni bakit mo? Woy, nangagkubak ka nga palang. Ampay. Mapampanunot mo ajay mapampanunot ko, Andres. Umbak, napapanunot kong nasa panunot mo. Mabastig ka kini Maria. Ukis ti sabam, madingakas jay. Ano nga rod bak? Ato'y mapampanunot ko, sure ball, masawak ni Maria. Opo, talaga bak? Win, Andres, trust me. Kagitaman bak? Ano nga jay? Ibagaman. Basta, sak bahala, sumurot ko ta kanya kon. Apay, kaya mo nga biyagan ni Marian Donat? Kuna apong. Nasak to tema pang asawa na apong, puminta sa tibeg mo. Una pong, agpaisujib ko na ni Donat. Apay, niya nagadalam Donat. College graduate ka pong. Una pong, sumapay suna ah. Po, mayat ah. Sumapay gayam. Una pong, sumasuna, sumanangit, jiskulanday day, so nga nakagraduate. Makamon dito yung masong. Apikas jay, ilaglag na kwatin. Joke lang nga di Donat, pakpakatawa lang niya pong. Joker kay mo lang gayam ya. Andres. Ulindan sa amin ni Marian. Nawanin ni Maria kon. Ulidan sa amin ting. Baka mangagda ka. Kasano nga aramidin ta, Andres? Kasi ka, si katibala ko ng tatay. Sige, dita ka pa lang. Kapay pa panam, ibati nagtitaw Basta, stay put ka pa lang dita. Epong! Nembagnal daw mo. Napay darati ka baak. Ayun na ni Andres. Sumaruno ka nun ni Andres Apong. Apay niya ti ka sa pula, mapay nga na pangka dito eh. Mabalin nga tamakder kayo pala bita Apong. Apay baak, masinsinan sa ati kaya mo nga tungtungan ah. Medyo sensitive nga minato yung baka Apong. So kailangan, madida nga mangig. Kurabot na kabakan. Kanya tayo pagbakana di pala umalakay. Pong. Apong. Da karapat ang mga galati abogado. Sumumbat ka nga siya at madi ka ngagpaspasaw. Eh, apay, investigador ka san baak. Win Apong, dati. Apay niya ti bagam. Ang moment Apong, madim nga ilibakin. Apay niya diya, ibagamon. Supot ka pa lang ya. Apay niya nakamuang baak. Ay bakit na ni Andres? Inbaga na kanya may. Donat, yung ati pagtungtungtungan tayo duwan eh. Alilawin dan sa amin, jilakayan na eh. Sugarod. Nagloko nga binga dya yun. Apay nga yung baga na kanyayaw. Woy, iso madim nga mailibakin. Nagwisit nga binga dya yun. Imbabain nakpay. Ni Maria Pong, artasona. Ganda ma, aratu yun. Paya. Makaungit kan sa amo nga. Kaya munsa nga iwaras ko ti barangay yung asupot ka. Madimot baak, madimot kasjay, kababain. Mabuting ka malagayam kay. Andres, rumar ka ditan, mabalinin. Ni, kantuhan na pa yun Andres. Nagmadidikita ni Andresen na eh. Sul-sul-sulang dan sa amin, jilakayan na eh. Ano ka mabali ng baak? Mayat ni Apo ngayon. Siyak kano ti asawa na kini Maria, di ba Pong? Supay ah, tagilidak sa amot din. Ni, apay,
Dahil bagakas di bak. Awan na ibagak apong. Amo yung ating alakay. Hun, dari ba akong bag, dari bagakon. Oh, nagsurti ka bak. Ayos eh. Ne, kasano aja dua apong. Napala ka kwenta toy. Patalawin mo na. Una pong, ano pero nyo? Patalawin nyo. Hoy, sikay nga duwa. Agawit kayon. Ni baklan kinandres ti mabati dito. Sumang pelay duwa. Slago uyong matilakayin. Supay ah. Baka na binukbutang damot ating halakayan. Sige, Intan. Siblita lang nabigatan. Hoy! Sige nga duwa. O, ambay. Nya Problema. Awan. Sige lang kunak. Tan, masang. Tan. Baak, Andres. May kay panagtugat toy. Di kay perang tapanan kumating ti merienda yo. Apa, giwa si Jones. Ano? May lati plano kan Rice. Bumbak, pinabilib na tatangal daw ah. Awan lang ngamin tiwalam kanyak eh. Damo ba ah? Gusto ni, basit nga basit. Oy, oy, oy! Sige nga duwa. Nyako kanya toy. Ibak, aragon na ka na ikabsa mo. Woy, ay ayati ka kapsa mo bingkol. Ay, made. Bentong gayam. Ay, made. Bayaw ka gayam eh. Madagbalain. Padi ka kahit para di kabsat ko. Talaga nga madiagbalain. Tamadi mi si ka aji ayatik. Aji kapsat mo. Apay madi na kayat. Nagtaraki ang mata. Hangga kayat. Agro-pro pa ka ti arak. Kapumanaw to yan. Ano ka po? Dito'y kami lang, madimi kayat. Padiyo kayat ha. Urahin dakbit toy. Talaga? Huh. Ano nga tatiyalain na dyan, Dres? Ata lang, timadya ka mo baak. Andres, adin na ni Bakon. Arjay, apa nung mismo dyan eh, kakitain. Okay si Sabana Bakon. Walisag tiro pa na dyan.